Tungod sa African Swine Fever, presyo sa mga karne'ng sa baboy o mga processed pork products padayong Nisaka ubang palalito na apektado usab sa dakong merkado sa Talisay City. Si Femari dumabok sa report. Adunay pagtaas nga 20 pesos ngadto sa 70 pesos sa mga presyo sa karne'ng baboy dinhi sa Tabunok Public Market. Ang boneless, tiyan ug pork chop ang kaniadto 230 ngadto na sa 240 pesos ang presyo matag kilo. Karon tag 290 pesos ngadto na sa 300 pesos. Tungod sa walay supplier, walay umlunggo nga baboy, paranik, taron pandemic. Isod kay pangitag baboy di beta ka atong laing lugar. Ang mga processed pork product misaka sa 3 ngadto sa 5 pesos ang presyo matag putos. Tungod sa taas nga demand o pagmino sa supply, misaka usab ang presyo sa mga karne'ng manok gikan sa 150 pesos matag kilo ngadto na sa 190 pesos. Di lang ang mga presyo sa mga karne ang nagtaas karon kundi lakip na usab ang mga presyo sa mga palitunong utanon ug mga lamas. Misaka sa 20 ngadto sa 30 pesos ang presyo sa mga lamas ug utanon. Sagad nagpresyo na og 100 pesos kada kilo. Apan reklamo sa mga namaligya nga minus usab ang mga mamalitay. Sa pag-angkat dito ma'am gipugngan ng uban nga makabiyahe pod padong dire. Mingaw kay ron ma'am. Kuan tungod sa schedule ang tao. Sa seafood section, 20 ngadto sa 90 pesos matag kilo ang pagsaka sa presyo sa mga isda. Hinuon, uban sa mga seafood sama sa hipon ug nukos, may barato rin noon sa 30 ngadto sa 40 pesos ang presyo matag kilo. Kay minus ra ang namalit. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari dumabok. Balitang Bisdak.